sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Kimboy. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, sana dalawa ang puso ko. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siya kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Lapu-Lapu City ang tumatatampo nagdasingan nga Kimboy. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, salamat kay break time. Karelax gamay. Ay, may message na ko. Di mo niya mabasa yung nga eh. Kipali-pali mo eh. Hi, kumusta, friend? Hello? Huwag may laing mo tawag na kong friend? Si An-An naman? Huh, siya ka ni? Ako itaw ni friend si An-An, ang imong biniyaan. Grabe sila ng biniyaan ay. So nitawa ka na di ay, nga imo mo kong gibuwagan. Biniyaan, diba? Nagbuwag na ta kay ni abroad ka. Pero, wamod mawa nga kung gugma ni mo. Niya pa man gihapon ka sa kong heart. Sure ka? O, lagi. Kung gusto ka, magbalik ta. Ayoko hakita dong, kay love pabayati ka. Ako mauna, magbalik na lang ta. Sure ka? O, lagi. O sige, magbalik ta. Sure na na. O lagi. Asa di ka ron, oy? Di pa kos gawas, oy. Nya, kano sa kang boli? Dugay pa, oy. Sige lang, ako lang ang tawagan kung maulit na ko das Pilipinas, ha? Sige. Amping dia, ha? Bye-bye. Huy, uli I love you di, ha? Oo, day. I love you. I love you too. Sa to, nagbalik mo si mong uyab sa una? Katong An-An? O, bye. Iunam sa message na ko. Ang taod nga, nagkabalik mo eh. Yan, ay boss yan, may katipo na kangas Joy. Wakam sabay. Pas kalugawan. Ako may nakuyawan na nimong gibuhat, pweda. Masig bapatyan kang Joy na kung may bawan ka nga nakigbalik ka sa mong uyab sa una. Darangin mo ilisan dong, oh. Salamat ay. Anya ni ka humani mong ilis, sunod din ako sa kusina, ha? Kay maghukad na ko, ano makakaon ka? O, day. Dali ko kaon, aron magka-chat-chat mini An-An. Sana unan na lang ako para ako lagi ang kayakap mo. Ang gilingaw ni Boyhana eh. Kinsa man imong ka-chat dong? Day? Likaw mo gud kaayo ka diha. Kwan, kauban ako sa trabaho. Sige og pakatok. Dili pa ka matog? Karon lang taw-taw day, wapam siguro ka. Nala, sige. Muna lang ko ni mo og tog, ha? Sige day. Ang ko matok. Magkalingaw sa kong chat-chat ni An-An. Recorded by X Thunder Gaming.
Nya, kumusta naman mo nanan? Aw, magchat-chat ang magyapon mi bay. Nya, wag ka kulbayan ang inyong ibuhat. Ang kubuon mo ni. Nga, magchat-chat ra man mi. Nya, sao naman lang kung magkita mo niya, be. Di na may taboy. Anus aba ka na. O kanus aba ka to mubalik din sa ato. Lingaw-lingar may ngakuha niya, good. Oh, bantay bitaw magdako mo, ha? Ha? Niya sa Pilipinas? Oh, friend. Oh, kanus aba ka na uli? Gahapon. Oo mo ba? Pinagugdugay ba ka mauli? Katong una na tong chat-chat, nakasked na ko ato mo pa uli, kay na-end na akong contract. Wala ko magsaba ni mo, aron ma-surprise ka. Aw, mao ba? Asa di ko, kita ta na. Ha? Sige na pa, magkita ta. Gimingaw na kay ko ni mo ba ya? Friend. Friend, oh. O, maghihapon ka mo usap. Maayo maghihapon ka sa kama, friend. Day. Sorry, nadugay ko guli. Nadugay lagi ka karon. Oo. Akong amigo, nanghagkat mong tagay eh. Mao ba? Sige na, kaon na. Humana ko kaon, day. Tugog na ko, ha? Kay gikapo gusto trabaho. Niresulta na ka? Huwag ko magtuo ba nga, makita migbalik sa kong ex. Nya, sao mo laron? Sultihan ang ex ni mo, ang may kaipon ka. Ha? O di ba, sulti si Joy, nga nagbalik mo sa imong uyab sa una. Bay. Day, basig. Dugay ko mauli ron, ha? Nga naman, dong. Nakita mo si mong friend kang si Ann? Day. Nahibaw man ko nga. Nagbalik mo si mong uyab sa una. Si Ann. Og friend ang inyong tawganay. Joy. Dugay ako nahibaw nga nagchat-chat mo. Pero, pawawara ko. Ganun na iba mo ka. Nakabasa ko sa iyong convo. Katong naligo ka. Kaya mo malang gibutan sa lamis ang imong cellphone og open na ni. Sa? Okay ra, uy. Okay ra, dili ko mamugos ni mo. Kunwa na kay gusto na ako. Dili pa biya ta kasal. Makahimo ka pas papangitaglain. Pero, sultihan ta lang ka. Mabdos ko. Oh. Og duha na ni kabuan. Unsa? Noon sa day ko. Ganiharag ko nakabantay ni mo nga magulanan ka. Ano man na problema ka, kwarta? Pwede ka na kong matabangan, Gyud. Pili mo gikinahanglan. Kon. Di ko nga akong problema. Ano day problema ni mo? Makibuwag na ko ni mo. Friend. Friend, mahimo ba? Dili ko ganahan sa imong joke. Huwag ko makumidya ni mo. Makibuwag na ko ni mo, friend. Abi na kong love ko ni mo, friend. Love ti ka, Ann. Pero kinahanglan kong mamili. Sa'y mamili. Ang tinuod, may kaipon ko. Og mabdos na ni. Unsa? O ganang ko ni mo
sultihin nga may kaipon di ka. Ha? Sa ilo ako, an. Ang kuno na ko, saan ako ning tanan? Nga sa ato pa, mahal gyud nimong imong kaipon kay nako. Parehas na mong mahal. Pero kinahanglan ako kinahanglan kong piliun si Joy kay may umaabot naming anak. Kimboy, Naibaw ko nga gisakitan si Ann sa kong gibuhat. Pero kinahanglan akong piliun si Joy. Dinhin na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ko mga higalan kaagay ni Kimboy nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga rekulahan sana dalawa ang puso ko. Ang mga kaagi gibahatan na sa radyo ni Ricky Persuelo galing gubos sa direksyon ni Priscilla Recanals. Kamusab mga higalag mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalenlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kakawit. I-address lang ginaining tulumanon handumanan sa kakawit care of Armin Prison Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipanasa handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpabida. Recorded by X Thunder Gaming. Handumanan sa kaawi. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artistang maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Christine. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, nothing's gonna stop us now. RMN Drama presents Handumanan sa kaawi. Ano pa siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpatago sa address sa Cebu City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Christine. Recorded by X Thunder Gaming. Isda mga ma'am, sir! Labas pa kaayo oh! Handali na mo! Barato na lang kita diring napita mga madam. Sige na! Tin! Tagpilang kilo sa bangos. 200 na lang akong hatagin ni mo, ani, day. Hala, sa daan na, uy. 150 na lang na, uy. Grabe, sad. Hapit naman na sana mo pangayoon, uy. Wala may ginansya, anak, day. Ilara man ng 50 pesos, uy. Sige na, good. Nah, pasensya yung kaayo, day. 200 na yung last na kung mahatag ni mo, ani. Muna dili ka masensos kinabuhi. Hindi mo gagkapahangyo. Ha? Hangtod sa hangtod na lang gid mong ingon anak si mong inahan. Mamaligya og isda. Manimahong lang si pobre. Onya ikaw? Gidatuan ka ni mo? Dali na maghangyo? Hangtod sa hangtod di ka afford ang isa. Animal ka! Ikaw ha? Ikaw pag isuso ko na? Noon sa may tao ka, Christine, eh. Imo man itong itubayan. Nahibaw bitaw kag urusa to kag gamay utog tubayan, ha? Makalagot man kung kaayo pa. Nakamino siya sa tong pamilya, good. Walang unta to ni mo tubay. Hibaw ka, nak. Ang angay ng buhaton, imong ipakita nila nga sayop sila silang pagtuo. Nga dili hangtod sa hangtod na yun ani lang ta. Ilabi ka na. Dako pa kayo kag chance nga masinso kay bata pa kay ka. Unsa ka kung... Mangita na lang kong afam pa, no? Kanang foreigner ba? Nabuang ka ba, Christine? Ha? Joke ra pa, oy. Suko lagi dayon.
Umagid ka, Yads. Bisag kinsa lang di imong ingnon nga, mangita kag afam. Ma, matuwa na sila na. Malingaw man ko kung magtanaw sa ilang mga reaction yads good. Og usa pa, dili gid na mahitabo no. Kay mahadlok og foreigner uy. Kalisod ka kung magsigig English no. Maong dili gid ko die never. Uy, ayaw ba istorya matapos, day? Kay basig suwayan unya ka sa kapalaran. Aw, suwayi lang niya. Christine, anak. Narabay nangita ni mo ganina. Kinsa man ma? Classmate man kuno to nimo sa una. Pero ingon siya nga mobalik ra kuno siya unyang gabi eh. Kinsa man ka ha? Hi. Lance? Pero sana ka na ulit diri sa Pinas? Last week, uy. Karoon ko makasuro ni mo kaya saan busy mo vlog. Musta na? Okay ra. Ikaw, kumusta? Yeah, in love ka pa rin mo. Hoy, amaw. Kadugay na to nang uyab ka na ako, ah. Joke, Roy. Bitaw, ninyuno na ko eh. Ikaw, kumusta? Ni, no boyfriend since birth. Umaw ba? Eh, naku amigo nga, nangita ko uyab. Ipilailat ka. Kristen, si Rev. Bro, this is Kristen, my friend. Har. Hi. Ay, Kuya. Kristen, mahilis ba na akong amigo, ha? So, makagrabe mo ikaw na kadagtutok. Ikaw ba? Huwag ka mag-ingon. Nga gwapo man di ka mo, amigo. Kung saan lang ka nahiling pa rin ni Roy. Karon lang. Lance, gwapo kay siya, Lance. Oh, salamat. Kasabot di ay ka? Recorded by X Thunder Gaming. Kamay lang. Patay. Huwag man ka mag-ingon. Uy, Lance. But it's okay. I like you, Christine. Rafe. Maano yung akong giingon ni mo? O, tanawa! Imo nang gikaon ang imong gisulti. Buotan man sa Yadspi. Unya, gwapo pa yun. Kisa may dili makagusto niya, uy. Anya, kamo na, ha? Ayab na mo, ha? Sige ra may kuyog-kuyog, pero... Siya manguyab na ako, uy. Ay, murag. Di ba uso nila pauyab, day? Diretso mingo na ila. Ha? Marry me, Christine. But we don't know each other pa man, Rafe. I don't care. I like you so much. And I think I'm falling in love with you. Rafe. Usa, magpakasal na mo una siya mabalik sa nasod. Opa. O gusto niya nga liho ko na ko ang tanan ako mga papeles kay gusto niya nga makaapas ko dayon dito. Christine, anak. Sigurado na magyug ka sa imong desisyon. Basin og nakalitan lang mo. O basig isubot ka lang para mahawas na sa kalisod. Pa, nakagusto sa ko ni Rave. Oo, nagbinuang ko sa una nga mangita na lang kog foreigner nga mo'y makapahawas na to sa kalisod pero ay binuang rato pa uy. Kani tinud-anay na ning ako ni Rave pa. Murag na in love na sad ko niya pa. Oh, sige. Unya, kanusa man lang yung plano nga magpakasal. Congratulations! Oh, thank you. Salamat! Thank you. I have to go, Christine. I'll wait for you, okay? Okay, Rave. See you. I'll just send you money. I love you. I love you too. Ay, the sweet!
Masuya man lang sa taon. Huwag ipito ko magdahom yats nga sa foreigner ko pa uli. Pero Yats, pangutala lang ko ni mo, ha? Love na mag-iday ni mo siyo? Oh, yats. Love na nako si Rave. Maong wag ko magduha og process sa mga gikinahanglan para makaapas ko ni dito. Usamtang ni apa ko dire. Padayon nagyapon ko sa akong papamaligya sa merkado. Dili na ko hilabtan ang kwarta iyang ipadayats. Isda mo diha! Labas kaayo! Mga madam! Oh. Nakabana to ang fam, pero sa merkado rin gihapon pa uli. Huwag gini ko masayop. Ingon ana na lang gid ka hangtod sa hangtod. Wala kay kailaing mabuhat? Sige na lagi kag panghilabot sa akong kinabuhi. Nahiba ka ba ni Christine? Imong gipon ang nakigminyo ka para mahaw ka sa manggamita ka. Dapat kung unsay kasulti ninyo, uy. Kay nahibaw kong unsay tinuod. O sige, daota ko ninyo taman sa ginhawa, wa ko'y labot. Ayaw sila tagda, anak. Ang importante nga dili tinuod ang ilang ipasangil di mo. Nga imo lang gigamit si Rev. Ay, usaon nga daghan man gyud nga machismosa sa itong lugar god. Ayaw ka bala ka pa. Paningkamot ko nga mahawa ta ning lugar, ha. Dili ko musugot nga ako remular ka sa laing nasod. Dadon ta mong duha si mama dito pa. Salamat, anay. Yes, ready na kinatanan. Makalarga na kid ko. Makaapas na ko ni Rave. Oh, finally. Oh, I miss you, Christine. I miss you too, Rave. Maayo kay naabot ka na di anak. Opa, og na ako'y good news ninyo. Unsa man? Gusto ni Rave nga paapason mo diri. Liho ka din ng mga anging lihukunan pa. Og diri ta magsugod nagbalik sa ato kinabuhi. Salamat, anak. Nahibaw ko nga lainon yun pagsabot sa mga tao ang among relasyon ni Rave. Pero wala lagi din ako panumbalinga. Ang importante, nga malipayon ko kauban ang akong bana o pamilya. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga hikalang kaagi ni Christine nga nagtago sa address sa Cebu City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan, nothing's gonna stop us